usahay ginalabel sa mga tao ang mga religious people may nampuon, may himbawon nga something seryoso ra kayo nya din lisod kayo mga lagad, something medyo alkansi gamay. But no, if you are faithfully serving God, you are in the win-win situation. Kaya nga naman kung mga lagad kis Ginoo na kay peace o kalinaw sa imong mind despite sa mga problems, mga kalisod sa kinabuhi, then nakainsaktong moralidad, maayong relasyon sa mga tao, magkinabuhi nga buutan, unya dayon ka nang ampingan nimo imong panglawas, so daog ka sa kining pagkinabuhi. And in the last days, kung tinuod pod nga kining luwason, then you have eternal life. So daog gyapon, you are in the win-win situation kumpara sa way Ginoo sa kinabuhi kanang walang insaktong moralidad, patuyang ras kinabuhi, magkabuisit-buisit ang imong life. So pildi ka sa imong pagkinabuhi, and in the last days kung tinuod pod nga way kaluwasan og sunugon, pildi gyapon ka. So mas daog og na ka sa win-win situation if we are serving God. So ayaw kabalaka, ayaw padala sa kining mga sulti sa mga tao, padayon ta sa atong pagtuo.